Naglantaw og TV ang anak sa kong uncle niya naami sa balkonahe. Nilili ko sa bintana while galantaw sa TV kay siya man naglantaw sa sala. Ikalit niya sarado ang bintana niya gitangtang ang kortina para di na ako makita. Kaya lagi cartoons man niyang gilantaw, nisulod ko kay abri ang portahan og nilingkod sa bangko. Dali-dali niyang patay ang TV kay gihawiran niya remote. Nilantaw ko niya na tingala nganong gipatay niya. Ni-smile ko pag-istorya. Di nakaganahan mo lantaw, Tijel? Gitubag ko niya nga dili. Kay naay badyaw og sampid nga naglantaw sa mong TV. Kinsa gaingon nimo nga pwede ka mo lingkod sa mong bangko nga kutsyon? Nihila ko kay gisigaan ko sa mata niya, nya isog kay siya sa kong pananaw. Nidool ko nilang mama og ate sa kusina samtang naghilak. Mama, bad man si Ate Angel, giaway ko niya. Gitubag ko ni mama nga giunsa day kaniyaga, nya nikalit og tubag si Angela. Wana ko unsa amang good ante, palahilak lagi na siya ay. Nya dala pinasipat siya nga nagatubang sa kumama. Okay Jel. Baby, pamangguni ni siya maong dali ra mo hilak. Matod pa ni mama. Wagin siya na ngayo og sorry, wa man sad nanumbaling si mama. Gipasabot sa mo ni mama nga di lang daw mi moduol ni Angela aron walay gubot ug basin gisapot siya ato nga time. Nitando ra mismong mama. Paniod to ana samtang gakaon mi og kami na lang upat ang nabilin sa lamisa ni kalit lag istorya si Angela. Nga tarungan niyo guhugas ang plato ha kay di mo ka-afford kung mabuak na. Nagdukor akong ate og kuya samtang ako la siyang gitutukan na hibong anong ni kalit siya kasuko namo. Nagkuha si ate og jackstone para untay approach si Angela nga magdula sila og magsuod unta apan gitubag siya. Nga makigdula ka na ko. Kay ngano, friends day ta. Nya pinabundak sa tiil nga nisulod diretso siyang kwarto. Kami lang doon ni ate nagdula sa sala og jackstone. Kamera ang nabilin sa balay kanalakaw silang mama og uncle na malit og sudanon. Apan sa mo pa'y pagsugod na mo, nikalit og gawas si Angela niya gitumban akong kamot sa isa niya katil. Nisyagit ko sa kasakit o gituklod ni ate si Angela kay dugay kay niya gikuha ayan tiil sa akong mga tudlo. Nakita guro ni Angela nga nagpaingon niya ang papa o akong mama nisyagit siya kusog o gwa ni bakod. Dali-dali og dagan niya ang papa bit-bit ang mga gipamalit nila o gialsa si Angela. Kinsay gatuklod sa akong anak og mapiang si Angela makabalo mo mohilot. Nitubag si mama nga wag guro tuyo adyon kay kabalo na kag mga bata. Hala, pitula na imong mga anak. Di maayo ni nga magpasakitay sila sulod sa akong panimalay. Bag-o pagali dari hawod na. Di jud na pwede sa kwalin. Giguyon mi ni mama sa kwarto. Nitugan si ate sa tinuod nga natabo pero ndubag si mama og nagpulay ang mga mata. Ingon ako ninyo nga di mo moduol niya og di makigustorya. Ayaw pansin na. Unsa may mali kung magpuyo lang mo o maminaw mo nako. Igo ra sa paghilak si ate. Gilantaw ni mama ako mga tudlo og perting pagpula o dahin gitayhop ni mama. Di ra sakit palangga? Magkuha kog ice na ibutang sa imong kamot ha? Nakoy lollipop o. Kauna samtang magkuha kog ice. Pero nakita na ako nga nitulo ang luha ni mama. Gikan sa nanghitabo, di na mi mo dool ni Angela. Nalami permi sa balkonahe, niya mo tabang ni mama nga malaba og manghinlo. Si Angela layo jud kayo siya buot na mo, pero gipasagdan ra namo. Usasad kabulan nga naarami sa balay apan nikalit lag ingon among uncle nga dapat daw mo tabang mi sa trabahoon sa bukid. Nisugot si mama. Buntag ni ana gidalami ni Uncle John sa bukiran kay pagunahon ko no mi adto, dala-dala namo ang guna. Niingon ko ni Uncle John, dili ganahan maguna si Auntie Angela? Kami raligi. Nya ni kalit og tubag ako uncle. Nganong pagunahon man ako akong anak nga anak man ako to. Gikusi nasad ko ni ate para magilom ko. Kaming tulog gibati og kahadlok sa tubag sa mong uncle kay nigawa siyang tinuod na batasan og wa mi nagdahom ngayong ato iyahan tubag.
O diri mo mangguna. Kabalo naman mo unsaon paggamit sa guna, di ba? Nahala, sugdi na ninyo kay muli ko sa balay. Gitanaw na mo ang balanghuyan. Dako kaayo na hawa niya daghan kayog tunok ang maong balanghuyan. Sa permero medyo ga-enjoy pa mi apan gibati mi kakapoy. Ugwa na dugay nasamad nako sa kong tudlo sa guna. Pero tino kong hila kung ningon si ate nga mamauli na mi samtang ako gahilak sa dalan paingon sa balay sa angkol. Gitagbo mi ni mama. O gihawiran ang maong samad dali-dalig hugas sa tubig ni mama akong kamot kay napuno kani sa yuta. Akong kuya nilingkod sa sala samtang galantaw sa TV. Ang akong ate naa sa kong tapad. Nadungog na mo nga nagyayo si Uncle Jun. Oh, namali ka dari dong. Galingkod niya ilantaw-lantaw og TV. Di ba ingon ko nga mangguna mo? Kasayo gud ninyo nga ni uli. Itubag si mama nga naa sa kusina. Nasamad si Lexi John sa guna. Wala tawo ni sila nanad. Itubag si uncle nga, wananad? Mabitang gidala ko na sila sa bukid aron maanad. Nga naman po day nga sagbot man ang gunahon o nganong tudlo imong giguna. Basi nagdula-dula ramo adto ha? Itubag po si ate nga, wala man uncle, bisan subayon ni mo adto na ami agi. Nanguli lang mi kay akong manghod nagsigighila kay sakit kuno kayo. Namasin lang mi nga matambalan niyang samad. Naniud to mi og abi na mo nga ugma na sad mi mangguna kay init kayo. Pero niingon si uncle nga mamali ko na mi adto sa among gunahan. Samtang nag-hike mi sa among bukid, sa akong uncle niingon ko ni ate nga, ate, init kayo, nindot ka matulog. Iyon si ate nga tulog lang sa balanghoyan ka. Na may dahon sa saging, hanigyan lang kanamo ha, para makatulog ka. Mga alas 3 ni Ana, niingon si kuya nga uhaw kuno o manguli na may kamuinom og tubig. Kunya dako na sad agi silang ate o kuya sa pangguna. Napami sa dool sa balay apan gisyagitan man ni uncle ngano kuno nang uli mi nga alas 3 pa sa hapon. Nitubag si ate nga giihaw mi og tubig pero imbis maloy siya namo, nasuko pa hinoon kay kuno bugo kay mi nga wa nagbalon og tubig og among gihike dako na kuno untaw gagi. Gitagaan mi ni mama og tubig niya giputos niya sa cellophane ang baso og dunay pan kanunon kuno namo pagabot. Namalik mi og una. Nang hupaw si ate samtang gahike mi. Ana si kuya nga, kung siguro ni uli lang atong panihapon si papa, siguro di ita maabot ari sa bukid mangguna aning libonte. Ugunta happy ta kauban si papa. Itubag si ate nga, happy man gyapon ta kay kauban nato si mama, kulang lang kay wa si papa. Nakita na ko si ate nga nihila og nagsugod ng pangguna. Nang uli mig mga 4:30 na sa hapon, niya nakita na mo si Angela nga naglantaw og TV. Wami ni tanaw sa TV kay sure mi iyaharang palungon. Naminaw ramin niya naglantaw sa mga bata nga nagdula at tubangan sa balay. Buntag ni Ana, gidbalo na may og tubig aron way kasaba og di mi manguli para moinom. Mga 11 AM nang uli na mi kay gibati na may kagutom apan kasaba ang gitagbo namo. Kay kuno kaon ra among gibantayan nga sayo pa kaayo para manguli og maniudto. Namalik mi og bukid og naglingkod-lingkod lamang kay wa naman goy lami trabaho. Basta gutom ka. Wa na kay kusog. Sukad ato na panghitabo, nakabalo nami nga nang manguha og prutas para mawala ang kagutom sa among mga tiyan. Pagutom mi manguha mig bayabas, santol, mangga, ug dili ting prutas butong among madali or buwa sa lubi. Nakamaon nami nga mukatkat ang ate sa mga kahoy kay lagi wa nami nagpundo sa balay mouli lang kumukaon. Hapon ni Ana, akong kuya giimbitar siyahang mga amigo na magdula og basketball. Humana na siya og trabaho, lakip na ang pagtugway o mga hayop, baka, kabaw, kabayo, kanding. Nya kami nanabang sa mong mama para sa panihapon. Alas 6 na, manihapon nami. Hapa na mong kuya, wa pa kauli. Dali-dali og sira suportahan si uncle ay kuno, di na kuno pasudlon ang naglaag. Taod-taod na nuktok si kuya, gisampit niya ang pangalan ni mama, apila si ate, og ako kay kuno mosulod siya. Apaniyon si uncle nga di kuno pasudlon kay nganong galaag.
ug kinsa kuno ang moabri sa portahan apil matulog sa gawas. Wani isa namo ang niabri sa portahan. Gilantaw na kay si kuya nga nasa gawas ng pukong. Naghilak siya kay gusto siya mosulod sa balay ug gigutom. Ningon si ate ni mama nga, pasudlo na to si Lucas ma, pag matulog na si Angkol. Pero nadungog ni Angkol o nitubag. Pasudlon, aron mo dako ang ulo ana. Basin gusto ka nga motapad sa imong manghod sa gawas. Kay abrihan akong portahan. Wanit yung si mama. Nangatulog na ang tanan apan kami ni ate nagunahuna sa mong kuya nga nasa gawas. Kitsahan na mo si kuya og gahabol kay nakita na mo nagitugnaw siya og gilamok. Nasa gipoto si ate na kanon og isda sa mga silupin og ikaw ni kuya. Pagkabuntag ni ana nakamatami sa banha kay lagi nagyayaw mong angkol, iyahang gipabakod ang kuya kay kuno manigway na sa mga hayop. Manaming pamahaw, nalingkod ko sa sala niya abriman ang TV, gibalhin ako ang channel niya naglantaw og kingkoy. O payo sa kaminoto, gilabnutan ni Angela among remote sa ako ang mga kamot, ingon siya nga. Anong gibalhin man nimo? Imuhan ng TV? Pag maguba ni nakaibayad? Lakaw na, panglakaw na mo sa bukid kay basin gusto ka isumbong tikang papa. Mga sampid ay, patay gutom. Gikuha ko ni ate o nangadto nami sa bukid. So kadato di nami mohikap sa tanang appliances nila. Labi na ilang TV kay masuko si Angela. Ingon sad si mama nga maglikay ekonomi para way gubot og mausad among ginabuhat. Magsugod na ang klase ug ang tanan excited na sa maabot nating klase. Namalit silang Angela og sanina, uniform, bags, shoes, notebooks. Busy ang papa sa pagsukod siya sa mga sanina, samtang kami naglantaw sa kilid na masin nga naihatag sa mua. Pero wala. Naihatag si mama namo, pulo ka notebook, tag-upat si ate sa notebook niya ako, duha ka notebook. Way bagong bag, uniforms, shoes, tanan wala. Nanulob mi sa klase nga wa nag-uniform kay lagi wa may uniform. Wasad may palite sa mong angkol. Ingon ni mama nga magpaabot lang daw may maka-uniform ra. Among bag gigamit katong bag namo sa syudad nga salamat na lang dili paguba. Si mama niingon ni Angela kung pwede pangayon ang iyang mga daan o gagmay uniform apan di mo sugot si Angela kay kuno iyaha kuno tong sanina o di siya gusto nga ihatag sa mua. Nagdrama siya siyang papa o lakip iyang papa niingon nga dili puguson si Angela. Higali na lang na ami maayong silingan nga amiga sad sa akong mama nga gihatagan miniyag mga uniforms para sa akong ate o kuya nga mga daan na uniform siya mga anak o gihatag sa mua. Maura mong balik-balikon og suot. Mangiskwela mi nga way balon kwarta. Kanagaling usa ka lamisa mi mga aon ipakita sa mua nga hatagan sa mong angkol yang anak og balon na kwarta. Samtang kami naglantaw pero ni piso di siya mohatag namo. Moana ko ni mama nga, "Ma, nakoy balon kwarta?" Moingon na si mama nga naay saging ga dalani. Ibutang si mong bag, inigut mon ka kauna ha. Pag mahurot among mga papel, mga ayo mi sa mong mama nga makadungog among angkol mutubag siya. Kapaspas yun mahurot sa iyong papel. Inyuhan ang gikaon? O araba na gipunit ng kwarta para sa iyong papel. Moingon na lang si mama namo nga naay mangga og saging ga. Ingna inyong classmate o ganahan silag mangga pailisa ni mong papel. Nabuhi mi nga ingani among ginabuhat inig mo eskwela mi mga prutas na pailisan og papel. Usa ka saging nakatan baylo sa 5 kapalid na papel. Usay bayloan sa kwartahan namo na classmate og piso ang 5 ka buok na bayapas. Malipay na kay ko kay na ako ipalit og eskindi. Nadungog namo nga boros si mama. O gusto ni angkol nga mobalhin mighigda kay ilang balay 3 ka kwarto. Nya kami nagamit sa ikatulo nya kay boros man si mama. Didto sa kwarto ipahamutang ang bata kong mahimugso. Sa balay sa kong angkol na itapad na usa ka payag o buos. Diri pang-istak ang mga humay, maisugban pa. Dito gibalag ni angkol na dito may mga tulog ang katunga sa among payag kay way salog. Kay naiiro nga nagbantay og butangan lang daw kani og salog sa kawayan para mohigdaan.
Nagkadugay nagkalain ang trato sa mo angkol. Sa una usaming kaldero. Karon lahi na among kaldero. Mais bugas among gikaon, samtang sila kay bugas sumay. Kung ilang sudaan kay karne or isda na bariles ang amoa permi isda sa lupoy na daghan kayog himbis o bulad na lupoy. Ang masakit pa o saramig lamisa, makita na mo ilang sudaan. Pasalamat na lang pud mi kay usahay pretohan man sa among inahan, lami rasad kayo. Inig kabuntag, magata sila nga naay paris nga pan. Nya moa aroma na katong nakapakete. Lami raman pud siya niya parisa namo sa bahaw busog na kay mi. Makita na mo sila nga nag-inom sa gatas o gakit-kit sa init na pan pero kami naghigop og aroma na may bahaw sa ilalom sa baso. Usahay matukan pa ko kay naay ng lutaw na aroma. Si mama di siya motipo na mo sa lamisa, magpakabisi siya sa kusina niya tadtaod na siya'y isulod sa kumbulsa. Iyang pan nawa ka na o gihatag sa kuha. Nahuman na ang panday sa mong paya ug namalhin na kami. Didto ra gihapon mi nangaon sa dakong balay apan sa payag mi matulog. Mag-study gamit ang usa ka suga kay lagi wa man gibutangan og kuryente ang maong payag. Unya ngit-ngit og daghang lamok. Pero meron namong higda kay sakit among likod kay lagi kawayan og banig among gamit. Unya murag permi gitayhop among likod kay lusot-lusot ang hangin sa salot. Sa among uluhan nay iro. Nangatulog mong safe rasad mi. Nagkadugay na anad nami sa among kahimtang. Nagkinahinay na sad migdawat sa among kapalaran. Nya dili tanang panahon permi ka magmalipayon. Igo rid ay mi gipatilaw sa Ginoo kung unsa kanindot nga nayamahan na magpangga namo. Kung unsa kalami sa pamati na kumpleto ang mong pamilya. Nya gibawi rasad sa Ginoo ang mga amahan. Sa among atop, gibutang namo ang picture ni Papa para inigmata namo or katulog. Naa siya magbantay namo og kung mingawon mi og bation sa kahadlok tungod kay ngit-ngit sa payag, lantawon lang namo sa atop si Papa. Malipay na kay mi makita namo si Papa bisan sa ngit-ngit kayo. Isgutan yapon namo siya o sa may mga tulog para di mi kalimot niya o magpabili ng ihang memories sa among kasing-kasing. Niabot ang panahon niya nagbagyo og naarami sa payag, kusog ang kilat og dalugdog. Nakamatami sa kakusog sa ulan pero mas nibakod mi kay naay tulo among gigdaan. Ang payag sa mong angkol kay katunga sin o katunga nipa. Gisiguro lang niya ang mais ug humay niya nga di mabasa, maong naay sin og among higdaanan mo to'y tulganan sa ero na nagbantay sa payag. Nanggawas mi sa payag din nanuktok sa balay. Gitawag namo ang pangalan ni Mama. Namasin nga iyaming abrihan kay nagtulo ang payag. Pero si Angela ang niabre sa bintana. Nakita na mo na naglantaw pa siya TV. Pero gipapahawa mi niya kay kuno natulog na iyang papa. Among giingnan niya nga tulo sa payag apan mo siya nanumbaling. Nadungog na mo ang tiog ni Angkol ug nasuko siya namo kay nganong gamata pa mi. Gibuga mi niya nga matulog na kuno kay naay gunahon pa ugma. Nang uli ming basa sa payag. Higali na lang kay ang sa unahan way tulo kay naisin nagpalipot. Nagdasok mi ni kuya og ate aron di mi masalibuhan. Nakatulog mi nga murag ng lingkod among porma. Pagkaugma niya na, gisumbong namo ni Mama ang nihitabo og niingon ra siya nga ipaayo ni Angkol lang ato para way tulo. Dahil sa kadlaw niya na, nihangyo ako magulang ni Angela na muhulam og sanina kay apil siya sa contest sa school og wa siya suton. Apan gitubag siya ni Angela nga nganong pa-hormone mantika araw nanjod makabalo sila nga nag-ilis-ilis tag sanina. Yahay kay ka. Ningon si Mama nga basin na kay mga sanina nagamay lang ni Mujel. Ipahulam ni Arnie. Ioli raniya unya mahuman. Mamugos sa lagi mo te. Ingon ko nga di pwede. Di ko te. Lisod sabton Arnie. Nga naman sa nag-apil-apil siya nga way suoton. Nya ni diretso siya sulod sa iyang room. Higali na lang na ay maistera nga nitabang sa kong ate og nakapil siya sa presentation niya. Hapon ana samtang nabot ko sa school pag-abrin ako sa ref na usa ka plato nga naay cake.
Og lagi kay dugay na nga wa ko katilaw og cake ni kuha kog usa ka kutsara nya dali kog inom og tubig. Wa pa ko nahuman og inom sa kong tubig naabot si Angela. Nakita niya nga nay icing sa kong baba og gisagpa ako niya dayan. Kay gikaon kuno nako ang iyang cake. Ningon ko niya nga, Ate Jel, nitilaw ra ko sa cake sa ref. Usara ko tsarate. Nya naghila ko tungod sa kasakit sa kong nawong sa pagsagpa niya. Apan ni samot siya kasuko og gibunlot akong buhok kay kuno nitubag ko niya. Gibadlong siya sa akong magulang og iyang gibuy-an ang akong buhok. Dali-dali siya gawa sa binamog nitugan siya siyang papa apan niadto siya sa payag ug gikuha ang among manika nga dako ug gigunting ang ulo sa manika. Perti na kong hilak. Samtang nanggawa sa mga gapas sa monika, gipamunit ni ate ang maong gapas na nahulog sa salog ug iyang giingnan si Ate Angela nga, usara ka kutsara na cake ang gitilaw sa kong manghod gel. Igutom siya o gusto lang siya mukaon bisag gamay lang gel. Kay nalimot na siya unsay lasa sa cake pero gikadalo nimo. Lantawa ang cake sa ref wa na unsa man unta pero grabe imong gibalos niya. Gipasakitan pa nimo siya. Pasakitan pa nimo siya anang manika niya. Grabe baya niya ng pagpanggaan ng iyang monika kay lagi gikan na sa mga mahan. Ug mao na ang last memory nga naa ako manghod sa mga mahan. Kabalo baka nga kanang manika hinatag na sa mong papa para niya usa siya gipatay. Unta kalgon ka sa mga mahan dyan. Wa na mo damahan na naabot among angkol o gisagpa diretso akong ate ug miingon nga, maayo kay mong hadlokon akong anak. Dari pa jud sa akong balay nagisgot og patay. Og palayason ti ka, asa ka puniton. Nidagan si ate sa payag halo ang emosyon nga iyang gibati. Siguro tungod sa mga pulong ni angkol ug sa nawong niya nga namula, kay lagi daw kayong palad na nisagpa sa nawong ni ate. Nagilak si ate nga nagdangoy-ngoy niya akong kuya ni gawa sa payag. Gipanulod na akong gapas sa akong manika niya akong giingnan si ate nga, sorry ti Arnie, unta wana ko tilawi ang cake di unta ka makasaba ni angkol. Wana mitubag si ate, nagpadayon lang siya sa paghilak. Nakonsensya ko sa akong magulang, maulaw siya mo tubang namo kay pula kayo ang usa niya kanoong. Taod-taod na bot mong inahan ay dala nga pagkaon para parinihapon namo o gitok-tok niya ang sira. Pero nitubag si ate nga, Mang, sakit kaya akong nawong pagsagpa ni angkol nga halos wa nakobatia ang kagutom. Wala, ligi minimo laban ni ma. Kung buhi punta si papa, siguro di ni nako mabatian ang kasakit. O siguro kung wala ka na minyo pag-usab, di na mo ni magian. Wala man minangandoy unta mga ngalami o kinabuhi, ang amo lang kay basta kuyog lang kanamo. Okay man ta bisan wa si papa. Bisan lisod pero way mo pasakit na mo. Nihila kog may si mama sa pagdungog apan taman na siya sa pagluom. Nakita ni mama si kuya sa gawas o gihatag ang pagkaon. Nangaon mi ni kuya na murag walay na hitabo pero si ate nakatulog o hinilak. Pagabuntag ana, nakita na ko si ate nga naghilak sa school kay istorya ang advisor. Dulon ta nako pero magsugod na mong klase. Sa kunahuna, mangutana ko ni ate sa balay ug nganong nihilak siya. Samtang nahuman na ang panihapon, naghigda-higda nami nga nagtutok sa picture sa mga mahan. Nya Nicolette og istorya mo ate nga. Mubalhin kog puyo, mag-working student ko sa akong teacher. Dari lang mo. Itubag ko ni ate nga, di na ta magkaobante. Di na ka muli diri sa balay. Dili man, magkakita magyapon ta sa school niya og mingawon mo nako umadto mo sa babaw. Naara dito ang balay ni teacher unahan sa tindahan. Naragyapon ko para ninyo, di lang ta magkaoban og tulog. Itubag si kuya nga, pero di naligi ka mo puyo dere. Kami na lang ni Lexi ang matulog dere sa payag. Kami na lang pod ang maguna sa bukid. Kung away na sa Lexi, wa na nailaing mulaban pa niya. Nitalikod ako ate og nihila kaway tingog. Kung gikap ang likod ni ate. Ako siyang ingnan. Ni ate, ayala may biyay dere. Mahadlok bi ami sa payag kung kami na lang ni kuya dere.
Sige kog istorya ni Papa pero di man siya motubag sa to. Pero motuto ka siya nako. Dili ko magpasaway ate. Di na ko modol ni Ate Jel. Di na ko mukaon sa pagkaon sa ref. Ayaw lang mibiyahe ate. Madlo ko diri sa payag ug wala na ka. Wala na ko'y ate. Kitabo ni ate ang habol siyang nawong naghilak lang siya pero wa ni tubag kung biyaan ba miniya dire o dili.